Naa gayon mga tawo igsuon nga mohiram o muutang sa imong kwarta apan dili na kabalo mo ilis niini. Dili na kabalo mo bayad kung saan gihiram niya sa imuha. Ug ang kwarta nga imong gipahiram igsuon importante pud para sa imuha tungod kay imuha pong gamiton. Apan nami mas nanginahanglan imuhang gipahiram sa iyaha. Imong gipahiram igsuon tungod kay nagpromise siya nga iyaharang ilisan pagasunod semana. Apan milabay na lang ang pila ka semana, ang mga semana nahimo na lang bulan ug ang mga bulan nahimo na lamang tuig apan wala gyud nauli sa imuha. Apan igsuon, what if kadtong nangutang sa imuha gigamit sa Ginoo aron ka testingan. Gigamit sa Ginoo igsoon aron testingan imong pagtuo kung sa kaligon diha sa iyaha. Kung gisulian ka sa imong ana igsoon unsa imong response ngadto kaniya, unsa ang imong response sa Ginoo isip Kristohanon, isip anak sa Ginoo. What if gisulian ka igsoon kung dili ba mausab ang imong pagkakristohanon, kung dili ba mausab ang imong pagkatao tungod lang ni anang butanga. Yes, kabalota ang kwarta importante kayo alang sa atua. Ug ilabi na ang tawo imong kaila o nagpromise nga ulian jud kaniya. Sakit kayo na igsoon. Apan igsoon na ay mga panahon nga testingan ta sa Ginoo sa ingana nga pamaagi. Kay bisan igsoon ang bulawan testingan man jud kalayo kung tinuod ba gyud na siya nga bulawan. Ang bulawan igsoon matunaw na siya apan bulawan lang gihapon. Busa igsoon kun ay sitwasyon nga ingon ni ana mawala ba nga atong pagkakristohanon? Maguba ba ang atong pagkamayong tao? Maguba ba ang atong relasyon sa Ginoo? Dili angay igsoon. Tungod kay ang Ginoo igsoon nakabalo sa atong kasing-kasing, ang Ginoo igsoon muhatag og nagadagayday, nag-awas-awas nga panalangin kung kita deep inside nagmalipayon bisan pangat mo igsoon dili makabayad sa atong gipahiram sa iyaha. Ang atong Ginoo igsoon kamhanan, ang atong Ginoo dato igsoon, ang atong Ginoo mao'y naghimo sa kalibutan, mao'y naghimo sa langit ug sa yuta. Wala siya dili mahatag sa atong igsoon. Ang importante nakatabang ta, ang importante nakapahiram ta sa iyaha, ang importante iyang nagamit igsoon. Dili na tuwado ng atong pagkakristohanon, dili na tugubo ng atong pagkatao, dili na tugubo ng atong pagkadiluwas. Niluwas ta ni Kristo, nya maguba lang sa ingon ni ana igsoon. Si Kristo nag-ingon igsoon dinhi sa Lucas chapter 6 verses 34 to 36. Ug kun mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituohan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamo panalangin? Bisan gani ang mga makasasala magpahulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, sama nga maluluyon ang inyong amahan. Igsoon kung buta nga panalanginan, kung buta isipon sa Ginoo nga iyang mga anak, kung magpahiram ta igsoon, although sa atong tawhanon nga kasing-kasing sakit na siya igsoon, sa atong tawhanong pagbati sakit igsoon kung dili ta mabayaran, apan ingon ang pulong sa Ginoo igsoon na kung magpahiram ta dili ta magpaabot nga bayaran pa ta. Kung bayaran ta igsoon mas maayo, apan kung dili igsoon ang Ginoo nagtan-aw sa atong kahimtang. Busa igsoon, importante gyud nga wala tay kapungot, kalagot o pagdumot natong gitaguan sa atong kasing-kasing igsoon. Magpasaylo ta. Kaya ang tao igsoon nga wala mibayad sa imuha, ang Dios na ang maghukom ni ana. Dili ta magdumot kay maunay makapahimuot sa atong Dios. Jesus bless you igsoon.